good morning ninjong tanan. Welcome back sa mong channel. Diya karong adlaw guys, dakos likod. Awag buwak guys, sabing hanutuya ka jog. Kuan, daghanap po ni siya og mga pupo na nina, kaning jang mga aum-aum. Mga jog kunos puramida ani. Kani haning pangkwaon, pwede man ni masabod na pod atus ubos karong di magtapon og deres ilawom. Diya karon day guys, giubo siliksi man. Daan pa man nag-iubo, lagundi man ito ipainim nati. Julie datos ilaha, kaya wa man naman namada, nakalimot kog palit gahapon. Vitamin si mayang napalit. Magkuha kog kalabo, kay naanad man na jag ina mo kalabo, basta ubhon, dali raman noon maadyo. Kuha kog kalabo dari sa likod guys, dada may daghan. Ang batangag kuan, ininit tubig. Kay sigig ubo gabi kay balak bisag sigig ubo di man pwede papag electric fan kay ara kunong tugnawa na noon ara kunong alimuuta basag arang tugnawa kay nisig uwan da kadug hangin siliksi daan pa na sa unas Manila pa nga basag grabing tugnawa kadung singet gyapon magwa kog 7 ka dahon na guys ang daghana. Hello guys. Nay dagang ikuha, dahos kuha nang ipagas ang kanding. Pataas lang itong sa aginahan. Nay, si Ate Amy na mo palit kunog litson. Sa itong Pasko. Saan mo Nay? Kung mahugan ka naman ka. Lagi gamitin pala na mga ko kipilipil. Nangga, kasi kunin mo na yung mahugan. Kung palit kunog litson na, ibig sabihin binuhangan rin Nay. Sa Ate Amy tayo, palit kunog litson baboy sa Pasko. Mga ngay katay. Iring ko no te Ems. Ito guys. Teres ako likod. Gikan ko na tos nangkang manang. Pero nangadyo kung manang. Gamay ra good food kay luig ang kanding. Di man makasabsab kay uwan man. Gamay ra. Yeah. Mga ngay man sila dani. Dani ko. Paning punag ipil-ipil. Mangita ko. Lo, pero magilampor ma. Nawa, lagi katring hang gibutang. Kaya sa kagsudang, kaya mahugan ka kang tiil. Naagi katasan dyan sila. Ano mo? Kaya mo na pamahog yung amo. Parang kib-kib nila guys. Tanawin ninyo guys. Mukhang rin sila dahog ng ka. Be! Biksian! Sige lang sila. Awag kanding, be, oh. Kaagdaos nang ka. Lagi, dahog nang ka. Kitasan, rigid sila. Lain pa to ila. Buwak pa to ila. Kani dahog nang ka mailag ganahan. Hello guys. So guys, dare ko sa likod. Gikan dai ko nagkuas ang kanding naglugway. Unja nilakaw mi mayor ganiha kay nagpa-washing miss motor amang gipa. Gwapahan kay wa na lagi ligo, grabing lapuka na. Diya pang gipaadyo agkuan guys, break ug katunay jang kanang naijahang kuan. Break ug kanang na start masuro na bawa kay libutan na ng motor gipaadyo nang Kuya Mario datos kuan. Dagi ba butangan og side mirror. Nga naghamos-hamos digahang naong kay gikan ko nag barnis sa saog, kamera daydari nabilin kay si Ate Ali ug si Aliana sila purami. Tuas tagbilaran magpa-check up kuno tus Aliana ipa-check up ni Ate Ali kami radaris nanay ako ug si tatay diya na pas mayor nga mayor ato na to kay kapoy pod gikan man lagi pod mi nag ngitag manokal kay lami lagi kan og halang-halang kay wa mi sid ag paniud to wa man mi nakapalit kay anja pa man kunong alas 2 buntas sa gaming witek kuan kanang naglaki mi naraman mi gibatangan hang kamunggay anja kuan mo palit pa kuan jag kanang kuan manok ngita pud mig manok Bisaya wa mampud gagmay pa mampud baho patong iti ihawon
Gikan ko nagkuas ang kanding guys, naglugway daw dadto kay ning init naman po daha nang gawas gahapon na ara dyan gi. Taga agdahog ng ka. Kay wa na may masabsab dadto balik-balik naman. Hampuong pagkuang ati da guys, sibuyas. Wa po diya sila ati Monica kay gahapon pa po to sila tos tagbilaran dya. Kami ra lagi dari. Dya. Mo ni guys, manguan ko sa mamlor wax kay labog way mga tiil magpasusulabig labay-labay. It's time to general cleaning. Nagkuan ko ha naman tong pang electric panan kaya ang gibarnisan una. Kay lisod man pag butangan og floor wax nga way barnis magputi-puti, useless ra gyapon magbutang kag floor wax jawa nimo barnisi mo nang gibarnisan na una anja aheng gipama pauna ang sana electric panan inigaman maligo mig sapa kay labog init na dugay-dugay na pagkuha kaligog sapa arang inita na pa dari guys mukalit ra pag kauwan ning udon agahang kanding dadto guys kay daghan may masabsab dadtos na ang gigardinan kilid nabuhi na daghang kuan dadto sibuyas agkuan namang gibanghan og kuan agka lamang gipangita sige mig pangita wa jud libot na namo tanan alas 2 pa man kuno pud mo abot ag tag-ija anja buntas na mi mo nang nagluto na ra man kog lucky me kay dugay-dugay na pud mi wa makakaon og lucky me da man po inin-inan ng isda guys puun na pa sige inin-inan gabi inin-inan naman po mo nang nagkuan pag kog sabaw ba kay ganan magpus na nagsitatay maghigop og sabaw tuwa na dapat kakao to abara hinog na bakha na hamloy ra ba jud kadto tan-awon ka busek babag pabuto na Pasko na gud guys advance Merry Christmas di ay natong tanan guys murag karong Pasko mingaw kadyo kay karon pa ko ka suway nga magpasko nga di kompleto sukad sa hang kinabuhi di pa kompleto mamagpapa di pa jud kompleto kaminjoon hala na raman basta kay baskag ag panglawas pero mingaw jud kadyo di wa magudpog ko na anad move on sa tag hinay-hinay kay di pa pasulabi hinagta kay giring ang jata dakerbang waji bitaw guys advance Merry Christmas na tong tanan di na ta magpasusulabi da ng mga higwausan kay makahila kog baliwan port nga gibagas na bitaw pag balik guys na kay di man din malikadan ning atong mga kaproblemahan sunod adlaw kumbati na pagod na nagtrabaho ja basta hindi ganahan mo kuan sa kuan ni Lexi guys itong sobre ganahan mo sana musod naman payahang Gcash pwede ra pod kanang gusto ra gud pod ninyo guys para raman pod na ni Lexian aron gusto po na makatry ko sa kag stage charot karong makuan ba guys karong February pohon makwin si Japon pohon karong maka-experience pud si ba sa una pa ko nakakuan da sa una pa ko naka-apil-apil jud sa una tug iring tos likod guys to pwede ko kasuway da na nga mga makwin mo pasog stage nga na pasor ko sa unas elementary tauran og medal hangtod na first year masiguro ko maura pud to pero kanang na mga koronasyon nga na wa ko kasuway mo nang yung paningkamutan din na papanarbaho nga na para maka suway jud ang anak sa wa na suwayan kaning kamot ko kamo guys kung gusto mo sud sa kuan ni Lexi sobre 25 man to kabuok jang sobre bisan gud pag gagmay ra nga kuan kay matipo na daghan naman karon last canvassing nila rong January man siguro kay February man ang King and Queen mangita palagi pagkukuan ang pangtagaan dadtong sobre dari sa mong silingan kay mauwaw mapugod dari mong silingan kay kuan man yanang mga lised ra pud ba mangita pa ko dadto basi ganahan pud mo guys nga mapihang Gcash pwede ra pud katuday ning hatag ni Lexian og ni Aliana og tag 500 to ni ati Julie daghang salamat nimo ma'am sa imong grasya nga imong gihatag sa mga bata nalipay sila
Dakang tabang na pudto nila alya nagliksi. Ja. Mara to guys, kay magtiwas na ko na to kay naman na siguro tong sagag kuan. Kanang tiwas ko butang mag floor wax na ko guys, magbutang patan-awon ra mo na karong hanutoy pud ba. Dara guys. Naman ako floor wax. Dapat tilokon dia lain mag-color ang floor wax nga hang napalit. Brown mag-color. Wala na dani bidli. Ora gibidli. Kay kaliguon ako. Nangangamoy, saping. Alam man palitan sunod adlaw ang ugma ang katunay yung puti. Kailan itong puti kay musinaw. Wa man gud ka preho ni. May isa nga katong dako nga. Kuan ba sila? Di light color, di brown. Wah. Wah. Ay magkulor. Magdadiki. Mudlaw eh, ano nga itong bugdaan yung gusto. Kami ngaw sa payag. Nalay ko'y buwak ang ibutan gadto. Ngana-ngana. Anong to'y nakadusala na mo guys? Pwede na buwalitukan. Dari na pag ko nga side. Banha sinang electric pan ha. Dari na pag ko guys diya. Dapat sa purtahan. Na. Ay human naman itong dagto. Dari mo. Dito ito sila biag pa sinaw kay. Nasta tayo ma-slide. Kapiso ina ta. Dari na mo na naman eh guys. Tilopon. Ano naman yung tilop. Sayang mo pag kilo. Ilokon gyud kay mahal na bag floor wax. Mingawa dari. Mingaw kadyo. Pero hala na lang. Tinlo upod agi. Ipanda lagi apoy maka-virgin dani. Si kabang. Kay ano magpudyo ganing sud. Maglubog. Ganahan sa magpagbubula sila. Simuto. Ang kila ko salud. Baka na noos barkel guys. Ang isa ka ito'y. Kabang na pag si panda mo yung pasulabi. Dami balhibog salud. Gawin na silhigan mo ng so alam kay dari man mamudyo. Tigda. Luoy mapag-dagdagan. No choice. Buwa di pulo. Wah, brown di pulo ba? Nagkapin ko puan kay Delukads, makamanis. Ano guys? Og mamana ni siya guys. Lampasuan na po ni arong exercise. Ano to? Ang agi. Makaslim ba? Muslim. Patagpibon po. Mahuway na ko kay maligo. Ito na pa yung lugod yun, kanding. Ugma na ngayon nakakuanan guys. Lampasukan kay basa pa man. Pwede pa dito gabi eh, dahil talong TV. Basa pa man ko, di pa niya makuhaan. Ang tiil guys na. Bigkog. Hello guys! So guys, mauna ni guys. Agkarang na isala, ang gipanggutang agbuwak to nang buwak nga magke, wala na siya nakakaang dyan, sud sa kaang karong maksud, daris pamudyo. Nahanotoy nakatutanawan guys na, maado na. Dyan guys na dahil nagpa-shoutout na ko guys, sa katong naganihan, nagpa-kuhan mis motor, pa-washing, di agilangan, at ang kulingon ng ilang gisuwat daan eh. So guys, dara guys, shoutout day ko ni Ma'am Itil Kagampang o ni Ma'am Gigi Olasiman. Kuha ni sila guys, Pagahat, Alicia Bohol. Diyan na sila sari-sari store sa Sunnybrook. Shout out day ko, salamat sa inyong pagtanaw sa mga vlog. Followers ko nun ni sila namo. Natingama ko na ito kaya nagpasinsiyo lagi ko kay kaning nagpa-washing with motor kay tag-5-5 may ihog. Diyan nga mga aylik si vlog. Sige na mamigtanaw sa mong vlog. Asa ko nos puramin kung tamas tagbilaran dyan.
Mao na sila guys, magpa-shout out si Ma'am Itil Kagampang. Kagampang family shout out o Ulasiman family. Salamat sa inyong pagtanaw sa mga vlog. Diyan sa katong pod ma-shout out guys kay kanilaging kabisi. Hinay pud signal na rin mo kamo jud. Sunod na raman gajud guys. Diyan. Mana ni sila guys. Shout out Itil Kagampang ug Gigi Ulasiman from Pagahat. Handa na sila sari store sa Danaras Sunnybrook. Salamat sa inyong pagtanaw sa mga vlog. Diyan mara ni ang vlog rong adlaw guys. Nang limpyo daris bay. Diyan na hag pamig panuli-nuli na tong kal nga manok lagi kay mag nalang man ang tami. Higwaus paghang kasing bitarang mingawa bitaw dari kay kamera. Wala hinlo lagi sala. Num na nahagbuwak ja. Mara ni ang vlog ng adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw o God bless na tong tanan. Advance Merry Christmas na tong tanan. Thank you for watching guys. Bye-bye.